kay sa gatos. Ah, Bulot lang bulot. puta po lagi ani. Sakto na ila sa gatos nila. Ang may ulaway. Kore linyahan ito buot-buot. Nindot. Nindot nday ni Bulara dayo. Nindot no. Papay kay kapan. Nindot kayo. Yan gani. 100 lang yung ano lang. Ubod. Bud. Nindot sa 300 oh. Ano? Ah, Naimulang ko nung 60. kanan ka na? Okay, maayong hapon sa tanan ma'am ug sir. So ganina sa kong video nga bulad. So mo ni palit ko ganiha balik 200 worth of 200 pesos. Mulmul ni siya nga bulad. So di nakalkansi sa kakilo. So kini siya wala na ko ni gipalit sa wholesaler gyud. Dito na ko ni gipalit sa mga retailer. Sa tindahan sa Daplin lang no. So mo ni siya mulmul. So magluto ko og duha ka buok kay para ko paniud to. Magamit lindot mo kuning bulad pag wala kay gana mo kaon, appetizers mo gani siya no. So timing kayo kay nag-pre fasting ko karon. So mag-prito tag bulad. So sa mga naglantaw, no? So ang presyo nga inyo nakita, presyo na sa retailer, no? Gikan pa na sila namalit sa wholesaler, yan ilang gibaligya po ding paginansyahan lang nila. So salamat kay sa naglantaw dayon. Ayaw kalimot pag-subscribe, pag-like sa support sa atong channel og maayong hapon kanang tanan. Tala ko ta magluto ta sa ako ang gipalit nga bulad. Okay. So lami man guni siya pag wala kay gana mo kaon. So hinahanglan kita appetizer. So ginagmay lang pod no. Dili pud nga sobra daghan kay syempre parat biya pud siya. No? So mo ni kung mo na ni ato ang finished product, finished product. Bitangan tog limon kay magkaon ta. So ako pa nalang sarjo pug kumakaon na nay kay mo ni siya mayagot kung sige tagkaon. Okay, lantaw ali daw alre. Okay. So na koy lumi, ay batsoy. Bulad na koy pisinugba, no? So mas lami kung butangan siya og sili. Pero actually dili kay ko sili. Kuan lang, igo-igo lang gyud siya, no? So ato dang try Lord, salamat. Okay, tilawan na to. Lami kayo. Dili siya parat. Sakto ra yung kalami. Uy, napurom ni kutsara ni. Sakto siya kalami. Dili siya parat kayo. Okay ra siya. Kung makabisita mo sa Pagadian, so gusto niyo magbarato nga bulad, naragid sa wholesaler na nakahilira na siya mga barato ra kay na diferensyado gyud. Siguro mo diferensya siguro siya mga 30 pesos kada kilo. So, salamat sa naglantaw ug maayong hapon ang serbisyo sa ninyo.